Mayong adlaw igsoon ko diha ni Kristo mo ni giingon sa atong igsoon nga nakikita sa atong video no nga diin nagdress ta, nagsuot po tag brunda, panahon na kami nag-prayer meeting sa miingon siya nga nindot ang inyong kasuotan hinaot unta kada adlaw kung mausab ang suoton na kanang magbistida. So igsoon ko diha ni Kristo, ako sad sa una panahon nga mosimba magpantalon sad. At the same time, ako sa una, wala jud ko'y isa ka bisti nga dress. Pero sa dihang akong nakatunan nga sala di ay nga kitang babayi, magsuot tag pantalon, maski sulod sa panimalay magsuot tag short, makasala biata niini sa Ginoo labi nagmulakaw ta daghang lalaki makakita nato sa tong paa nga makasala sa pagpanaway o makahuna bakaglaw ay sala ni sa ikaw ng mga sugo nga dili ka magbuhat og malaway o makighilawas nga wala pay kasal. Sumuotong tua sa diyang nadungog na ko ning pagtulunan na ning kamot ko nga makapalit og bestida, makapalit og saya aron dili pod makasala sa Ginoo. Kay ngano nakasulat begini sa Biblia nga kitang mga babayi kinahanglan magsuot tag pangbabayi. Nakasulat ni siya sa Deuteronomy 22 verse 5 nag-ingon ang babayi kinahanglan nga dili magbistig binaki ug ang mga lalaki kinahanglan nga dili magbistig binabayi kay kasilagan sa Ginoo nga inyong Dios ang mga tawo nga nagbuhat sa ingon. So dili lamang sa adlaw nga Domingo sa panahon magsimba nga kita magbistida kun dili sa tanan untang panahon. No, kay miingon man sad sa 1 Pedro chapter 1 verse 15 to 16 nag-ingon na sad ang Ginoo pag kinabuhi inon kamo nga balaan kay balaan man ang Dios nga nagtawag kaninyo ang kasulatan nag-ingon pagbalaan kamo kay ako balaan man dan gisugo dita sa Dios nga magbalaan igsuon. So gisugo ta pagbalaan dili lamang sa adlaw nga Domingo kundi dili sa tanang panahon. Kung moingon kag pagbalaan nganha sa tong pagkinabuhi sa atong sinina sa atong binuhatan kinahanglan magbalaan ta nga atong kinabuhi na subay sa kabubuton sa Ginoo. Hinumdumi kini mga igsoon kung babae kung kita gali magsig pantalon, magsig shirt o sigon ta sa daghang pagsulay sa kinabuhi. Sungugon ta sa daghang pagsulay sa kinabuhi niya wa man ta kabalo kanos amo balik ang atong Ginoong Hesukristo. Kung maabtan niya nga kita gali dili babayi, nagbalik niya, kung maabtan niya kita dili babayi, dan kung mosampit ta siyang buhingalan nga tabangig o Ginoo niya ipadangat niya ang katalagman dili gid ta malikay no dili ta pil sa rapture kung dili ta babayi tan-awon di gid ta malikay sa katalagman na mudangat ining kalibutan kung kita magsampit kanunay siyang buhingalan nga dili ta babayi tan-awon kay the moment gali nga magampo ta magsimba ta dapat babayi gid ta tan-awon kitang mga babayi kinahanglan magbisti. Ma'am sa nag-comment niya dili lamang sa adlaw nga Domingo ta magbisti kun dili kada adlaw kay kini biblical man. God bless you.